Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ray. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Goodbye. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Malita, Davao Occidental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Ray. Dong, Ray. Naon sa mga nga naghinuktok man ka? Naghuna-huna lang ko sa atong kahimtang, day ba? Pait kaya atong panginabuhi din sa bukid, eh. Okay raman na, good, Dong. Makakaon naman gihapon ta. Magkakaon lang kita, pero dili ang makapalit sa tanan natong gusto. O dili sa blato, mahatag ang panginahanglan sa atong anak. Mausad lagi. Sige lang, Dong. Bahalag pobre ta. Ang importante nga buhi ta. Ha? Manarbaho ka? O day, Mildred, Asa man sa ka manarbaho? mubalik ko sa kong gitrabahoan sa una, day. Unya, dawaton ka ato. Dawaton ako ato, day. Pero may siyang kuwang og tao, god. Unya, maayo masyadang akong record. Nahala sige. Ikay mag-igo, Dong. Timing kay mong pagbalik, Ray, kay nagkinanglan kay kong tao ron. Kay dagan kay mga kalbasa nga niabot. Nga sa ato pa, sir. May mo na ko matrabaho? O pwede kayo. Mahimo ka na makasugod. Salamat, sir. Nanakit ang akong lawas ug inalsa sa mga sinakong kalbasa na. Nagkalitan ko. Ay, sige lang. Antuson ko lang ang akong trabaho. Kaya importante nga may mapada ako sa akong pamilya. Uy, Ray, niya naman di ka din eh. Nga naman, day. Namang ko'y nangita ni mo. Kisa may nangita na ako. Ambot, uy, kinsa to? Gawas na lang. Mina ko pa. Ganun may apas makaday. O gida pa gini mo bata. Gikapoy ko dito sa bukid, Dong, uy. Maong ani lang ko din, eh. Sus, ginoo ko yung tao ni mo, eh. Kunya, asa man mo puyo? Hangyo alang imong amo nga ani lami puyo din Dong. Dako bitaw ning iyang pisto bitaw. Ay. May gani kay misugot ang akong amo nga anila mo puyo. Sige lang, Dong. Mo tabang-tabang lang unya ko sa mga lihukonon din, Ray, gipatawagan ni sir. Usa may tuyo ni sir? Ambot, tuom ko mahibaw. Ato alang. Sir, may tuyo ka na ko, sir? Doon na, Ray. Unsa man na, sir? Sorry, pero kinahanglan nga imo nang papahawaan ni mong asawa din, o ang imong mga anak. Ha?
Apan, nga naman, sir. Ganong imo man silang papahuaon. Ayaw lang kalain ha. Buotan naman imong asawa. Mutabang-tabang naman siya din sa mga lihok ko nun. Pero nga kung gikuyawan ba ang imong mga anak, nga gagmay kayo, nga magsigig dagandagan din eh. Kuyaw kayo kung madatugan sa mga sinakong kalbasa. Sir, Maong surigig kayo re, nga kinahanglan nga imo na silang pabalinon ug laing kapuyan. Unsay plano nimo dong? mangita na lang taglaing kapuyan, day. Sige dong. Unsa man, okay ra kanini atong gipuyan? Okay ra dong, uy. Kanindot ani, Kuan day, mubalahin kog trabaho. Nga naman? Mangita kog dako-dako nga sweldo. Aron sa makapalita og cellphone ba? Aron sad nga dili ta mabiyaan sa panahon. Sige. Ikaw ang mag-ikot dong. Dali aras panahon dong sa. Walang hibaw Dagko-dagko na nga tong duha ka anak. Mao gid day. Ako aday dong ba? Manangid unta ko nimo nga moadto ko sa bukid. Magusa man ka dito. Pamayan man gud ang ako manghod. Mutambong ko. Oh, sige day. Onya, kumusta man lang imong pag-adto dito sa atong dapit? Okay naman dong. Ako anday dong. Na ako'y kasudlan nga trabaho dito. Ha? Manarbaho ka? O dong. Unsa ba siyang trabaho Tindera gud dong. Na may nag-open og tindahan dito. O sa ako na ibaw, kinahanglan ko na sila tindera. Maong manangid ko nimo nga mo trabaho ko dong. Oh. Mao ba? Mm. Nga itong mga anak. Okay naman ang mga bata dong, kay dagko naman na. Kamao naman na silang muatiman sa ilang kaugalingon. Dong ha, sige na ha. Mutrabaho na ko ba, aron sad makatabang ko nimo. Sige na lang, oy. Salamat dong. Nga, asa masag ka mo star? Ato lang ko mo istar sa atong gipuyan sa una. Oh, sige. Pag-amping dito, ha? O dong. Sige lang. Mo-chat lang unya ko nimo kung unsay sitwasyon dito sa akong trabahoan. Sige, day. Kay kung makalugar gani ko, manawag lang ko nimo. Kumusta naman ka, diha? Okay ra dong. Kaya raman ako ang trabaho. Mayo hinoon, day. May panahon lang medyo kapoy kung daga nang mamalit. Pero kaya naman gyapon. Mayo hinoon, day. Pila na maron ka adlaw nga wa mo chat si Mildred nako. Gusto ba kayo naitabo niya? Ay, nagduda na ako inida. Basi nagbinuang nga akong asawa. Ako suwayan og-open ang iyang Facebook account. Total, maka-open man ko ini. Di aman siya katchat nga lalaki. GR ang pangalan. Love ang ilang tao kali. Hatod kuha siya sa iyang trabahoan. Di na mahimo. Ako siyang atuon siyang trabahoan. Oh, dong. Ni lagi ka. Lala ko'y giyato sa unahan. Mao nga mihapitan ko din eh. Mao ba? Dali na. Ihatod ta na ka sa atong gipuyan. Kuandong, kining, ayaw lang kong ihatod dong. Dili ka magpahatod kay naghuwat kasi mo uyab nga si GR. Nganong na ibaw ka? Nalimot ka?
Nga mahimo kong maka-open sa imong Facebook? Nabasa na ko ang inyong chat-chat. Ha? Love pa inyong tawgalay? Ug hatod kuha ka din sa imong trabahoan? Dong, pasaylo ako. Undang sa imong trabaho. Balik sa itong gipuyan. Salamat kay mo kong gipasaylo, Dong, ha. Dili ko mahimong bukago ng atong pagpuyo kay may mga anak ta. Salamat kaayo, Dong. Ug aron malayo ka na itong JR. Mamalhin tag puyo. Mga tag Santa Cruz. Noon sumang ka? Gilaayam kong pundo din sa ato, Dong, uy. So may plano ni mo? Mato kong digos, Dong. Manarbaho ko dito. Narbaho ka? Aron magbinuang na siya ka? Dong, dili na mahitabo. Dili na ko gusto nga makasapag usab nimo. Dong, sige na. Manarbaho na lang ko, ha. Nya, kung sa ka-star kung manarbaho kag digos? Turo ko may star sa akong ikaakaw, Dong. Sige. Musugot na lang ko. Basta ay gipagbinuang dito, ha? Oo, Dong. Ako na isaad di mo. Ha? Wa pa ka magkakitag trabaho diha? Wa pa lagi, Dong, uy. Tulo naman kasi manang anak ka diha. Pauli lang ng dali, eh. Ay, di lang sa ko mo pauli, Dong, kay basig makasuod na ko nung si manahag trabaho. Kung dili gani ka makasulog trabaho, pauli lang ng dali. O, Dong. Ano sa manita po ni Mildred? Di naman makontak. Ako suwayag kontak ang iyang igagaw. Iwa naman si Mildred diri sa amo, re. Ha? Ay mo di si Mildred. Nilarga man sa Davao, ug may kuyog ka lalaki. Usa. Kung mo na, kibiyaan ko sa kong asawa. Dili. Dili. Wa ko magdahom nga makahimo balay sa pagbiya si Mildred namo nga iyang pamilya og mukuyog sa laing lalaki. Kanimo Mildred, kung hain ka man karon, manghinaot na lang ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dinhi na lang ko tob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.